Hindi mo na ipahit pangatag naman po na. Sa Espiritu Santo. Ano yung komentaryo? Karong gabi una ako mapatudan nga ang iglesia mao gyud ang tinukod ni Kristo. Sumala sa daang tugon sa 2 Daniel 44 nga sa mga hari nag-ingon ang Ginoo nga magtukod siya og gingharian. Walay makatumpag nini gani ang mga gangharian uban iyang matumpag ra. Pero ang kini yang gitukod nga gingharian dili gyud matumpag hantod sa kanturan. Nya sa Isaias 56 city nga paganganlan ang balay nako balay alam po anan yung templo. Nya sa Mateo 16:18 nag-ingon ang Ginoo nga ikaw Pedro ang sa ibabaw ning bato pagatukuro na akong iglesia bisan gani sa gangaraan gangaan sa bisan gani ang kamatayon dili makatumpag nani. O ang kining iglesia ha dunay upat ka timaan. Ang upat ka timaan mao ang usa, ang ikaduha mao ang santa pagkabalaan, ang ikatulo mao ang katolika, ang ikaapat mao ang apostolika. Ang kining ang panaghiusa sa John 17:21 aron silang tanan maiusa maingon nga ikaw amahan ania kanako ug ako ania kanimo nga magsinamuton og magpatunghayon sa espiritong panaghiusa pinagi sa bugkos nga panagdait sa Efeso 4:3. Ang ikaduha ang santa kung balaan kaduhang timaan kung ang gamot balaan mausab ang sanga. Sa Roma 11:16 moingon ang ako balaan kamo usab mamahimo nga balaan. Naa sa Levitico 11:44 ako balaan o kinahanglan kamo pud magpakabalaan pud. Salamat. O 1 Pedro 1:16 mingon nga si Kristo na magtutukod santos man ang iyang mga pagtulunan magkapabalaan usab ngadto sa mga mituon nini. Sato pa og mituon sa dita sa mga tinunan ni Jesus Kristo. Ni Hesus Kristo mabalaan dita, mabalaan pud dita. Ang ikatulong nga timaan Katoliko nga magkailapon sa tanang nasud at katulong nga timaan na sa Mateo 29:89 nga panglakaw kamo unya og kanang pagsangyaw kamo sa mga mayong balita. Sa 1 Timoteo 3:15 nga apan kung madugay ako mo ni kini ang buhata nga ang buhi nga iglesia nga Dios mao ang haligi pato singari sukaranan ug mao ang iyang kamatuoran. Ang kining apostolika nga ikaupat mo ni ang 12 ka apostolis nga mo nagsangyaw sa pulong sa Dios, nagsangyaw para sa mga mayong balita. Nya pinagi sa mga kasaysayan sa matong encyclopedia volume dito mabasa nato ang atong nga mapamatud-an nato nga ang iglesia mao gyud ang tinukod ni Jesus Christ.
Yan lang, kutok. Ilan ka minutes? Ano ito ba, sa anak si Espiritu Santo mo.